Muduko ta atong iduko atong ulo ug magampo ta sa Ginoo. Ginoong Dios, ablihi ang amuang kasing-kasing. Ablihi o Dios ang amuang panghuna-una nga libre ka o Dios musulti ug mulihok aron o Dios kami makaselebrar niining imong pagkatawo nga aduna gayoy attitude nga susama kang Ginoong Hesus. Salamat kayo Ginoo kay ikaw ang amuang Dios ug manluluwas. Salamat bala ang Espiritu sa imuhang kaalam nga ihatag nimo sa matag usa kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Mga igsoon atong basahon no ang pulong sa Ginoo diha sa Philippians chapter 2 5 to 11. Ako kining basahon sa in English kung naa kamoy binisaya nga Biblia. Okay kaayo, haum kaayo, sunod lang mo kanako sa hilom nga paagi. Philippians chapter 2 verses 5 to 11. In your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, for the glory of God the Father. The Lord bless the reading of His Word, o usag gayud kini ka mga bersikulo nga duol kaayo sa ako ang kasing-kasing maunang at this very celebration, this very day, December 24, it is really what the Lord also has brought in my heart to share to all of us. Nakabalo ko, sa panahon sa Christmas, daghan kayo o klase-klase nga mga memories that would come to our minds. Matud pa nila, this is one of the most nostalgic nga season and event sa whole year. Sa akua, basta Christmas na gani, daghan kayo memories of my childhood that is brought back. Usa ka timailhan nga naa po di ay ko'y patsada o kanang worthy to be recalled nga mga memories in during Christmas sa ako ang pagkabata. And as I would remember the different times no nga moadto mi og Misamis Occidental, I would spend time with my family in the different reunions, it would invoke a lot of different emotions sa akong kasing-kasing. Makahinumdum ko sa ako ang lola nga wala na karon, and mingawon ko, and at the same time nalipay ko sa mga emosyon nga gidala ni adto. Makainumdum ko sa 30 kapin nako nga mga igagaw no ingon ana mi kadaghan 30 kapin nga mga igagaw nga diin sa panahon sa Christmas. Grabe ka bulabog ang balay sa ako ang lola didtong dapita sa Jimenez kay naaman nga magdula ug mag-celebrate no kay panagsara siya nagakahitabo. These are some of the great memories that I have, and it invokes many emotions such as joy, gratitude, pagpasalamat, ug uban pa. And for many of us, as we remember Christmas, there are also many memories that would come to our minds that would stir up our emotions. Unya, muresulta siya sa ato ang pagka-mapasalamaton, malipayon, even manghinatagon karong panahon na. Generosity. But we should also remember that as we experience many memories or recall many memories, unya mag-experience ta og klase-klase nga emotions, naapoy dili maayo nga mga resulta nga muhatag kanato or mu-push kanato to act it out. We know that in the book of Jeremiah,
chapter 17 verse 9 nga ang ato ang kasing-kasing, the emotions that would come out sa ato ang mga kasing-kasing is sometimes very deceitful. Makailad sa atua that even during Christmas time na ay mga feelings of siguro pride. There are times nga although naatay mga nindot nga emotions, but sometimes it brings us to a point nga na ay pagkahakog ang ato ang kasing-kasing as we see many sales, no, dagan kay mga palitunon nga barato unya mag-hoard kasagaran, or many of the people around us would do that. So we should always take heart or be mindful sa ato ang sinful tendencies during these Christmas times. And that is why Paul says in Colossians chapter 3 verses 1 to 2 nga we should always set our minds on things that are above, things that are good, things nga maoy makahatag kanato og kalipay og himaya para sa Dios, things that are noble ug uban pa nga mga maayong butang. Mga igsoon, as we celebrate the incarnation of the Lord Jesus Christ, ang pagkatao ni Ginoong Jesus, matud pa sa libro sa Filipos kapitulo 2, this is the greatest act of humility. Pagpaubos, mapahiubsanon ang kasing-kasing ni Ginoong Jesus. And this is the attitude that I propose that we should have as we celebrate Christmas. An attitude of humility, pagpaubos. I know I've talked about this a couple of Sundays ago, couple of months ago, and I tell you, grabe gyud kalawom ang pulong nga humility, pagpaubos. Maunang it has really pushed me, and the Lord has also placed in my heart nga atuan ning walihon karong kabuntagon diha sa bersikulo 5 hangtod sa 11 sa Filipos 2. Kay kini maoy sakto or insakto gayud nga pamaagi sa pagselebrar sa Christmas. Let me give you a little background. Nganong nasulti man ni Pablo. Sa pagsulat ni Pablo sa libro sa Philippians, ang unang gyud nga gisulti ni Pablo sa kapitulo 1 kay ang iyahang loving concern to the Philippian church nga gigamit siya sa Ginoo nga siya maoy mag-church plant niini nga mga nga church sa Filipos. Maunang grabe na gyud ang mga pag-ampo ni Pablo. If you look at verse 3, verse 4, and verse 9, balik-balik gyud na ni Pablo nga giingon nga gaampo ko kaninyo, gaampo ko kanunay kaninyo nga ang inyuhang kasing-kasing mahimong malipayon, naamoy joy in the Lord. Gaampo pud si Pablo kay naalagi siya ay mga kabalaka pod with regards or loving concern with regards to the situation sa Filipos nga simbahan. Gisulti pod ni Pablo nga siya napriso ni ining panahona apan dili gyud kini dapat nga mahimong a cause of fear and worries for the Philippian church, but instead in chapter 1 verses 12 to 18, Paul says, dapat malipayon mo kay bisan sa ako ang pagkapriso nawali ang pulong sa Ginoo. Whether naas prisuhan or naas small, ko si Pablo pa gawalig yun na pirmi sa pulong sa Ginoo, evangelism sa gospel ni Ginoong Jesus. And he tells this Philippian church nga be joyful in my imprisonment. Dili kamo mabalaka or mahadlok sa ako ang pagkapriso tungod kay sa akong pagkapriso nahimaya ug nawali gihapon ang pulong sa Ginoo. And thirdly, giasur ni Pablo nga yes, although naanay murag gibati si Pablo nga kuhaon nagyud siya sa Ginoo, pero klaro sa plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi nga if Christ still has a plan for his life, Paul will continue to live. Mabuhi gihapon si Pablo for God's glory and honor. Maunang niingon si Pablo, for me to live is gain, for me to die is gain gihapon, no? To live is for Christ and to die is gain.
Matud pa ni Pablo, kay sa tanang sitwasyon kahibalo siya nga kini plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi, and he will continue to serve the Lord. So mao ni ang paunang mga encouragement ni Pablo sa Filipos nga church. In summary, kabalo si Pablo nga ang Philippian believers during this time, the Philippian church has so many concerns. Daghan sila og mga buluhaton, daghan sila og mga gusto nga buhaton, and these concerns may have caused them nga ma-discourage, ma-worried, and even fearful, and it may lead them to a life nga mura sila defeated nga mga Christians. Paul has to encourage them, and I tell you, naas prisuhan ang ga-encourage nila. And that is something that is very interesting, no? Nga imbis kita maoy modasig didto sa naas prisuhan. No, siguro some of us here have donated or have given something to the ones that are in jail sa prison to encourage them. We have a team nga gaadto gyud, no? Sukad pa sa una nagaadto sa jail in order to encourage our friends o uban pa siguro nga mga kaigsuunan nga naa didto. And for Paul, it's quite the opposite. Nga siya man hinuon ang nag-encourage sa Philippian church. So, as he encourages the Philippian church, nagsulti si Pablo sa bersikulo gayud 27 nga, you are to conduct yourselves in a manner worthy of the gospel of Christ. Magkinabuhi kamo nga angayan sa gospel, sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Paunsa man kini, niingon si Pablo, ayaw kamo og kahadlok, to not be afraid to stand for the truth. That is in verse 28. Barug kamo sa kamatuoran, bisan og dadon kamo niini sa prisuhan. Kay mauman ang sitwasyon ni Pablo. Naabot siya sa prisuhan, siya gilutos tungod kay siya ni barug sa kamatuoran. That is how Paul describes a life that is worthy, living or conducting ourselves worthy in a manner worthy of the gospel of Christ. Ikaduha, niingon si Pablo nga ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon, versikulo 29, is one that is constantly believing and struggling at the same time. No? Kanunay, magtuo ka, magsalig ka sa Ginoo, unya naapod ang struggle tungod kay kung mubarog ka sa kamatuoran in faith in the Lord Jesus Christ, dili man tanan malipay ug moagri sa imuhang gibarugan. Maunang again, Paul was in prison because of his continuous belief, faith, unya sa pagbarug sa kamatuoran sa Dios. Ug ikatulo, ang ingon gayud ni Pablo sa kapitulo 2, nga make my joy complete. Kung naka-experiensya kamo sa gugma sa Dios, kung na-experiensya ninyo ang kamatuoran ni Ginoong Hesus, ingon si Pablo, make my joy complete. It's simply he is saying nga ang pagkatinuod gayud sa inyong pagtuo is a completion sa kalipay ni Pablo. So, Paul says, you are to live with one heart, one mind, no? In the Spirit, magkahiusa kitang tanan. That will make the joy of Paul complete as he encourages kining Philippian church. So paunsa man gyud kini. Kay oftentimes kining being one with one another, usa ta og kasing-kasing, usa ta og panguna-una tungod sa pulong sa Ginoo ug pagtudlo kanato is something that is not really seen externally. No, it is something nga we do sa atong kasing-kasing nga nagkahiusa ta, sa atong panguna-una nga nagkahiusa ta. But dili kaayo siya maklaro sa ato ang external nga pagkinabuhi. Which is why Paul calls for humility. Humility. Niingon si Pablo nga
in humility, you value others above yourself. Philippians 2 verse 3. No, magkahiusa ta, unya ang pagkahiusa makita kana diha sa atoang humility. In other words, Paul is saying nga ang Christ-like humility, mga igsoon, is the greatest external evidence of our genuine faith. Ang atoang pagtuo, kung tinuod gayud na siya, aduna nay ebidensya, ug ang ebidensya ni ana ang Christ-like humility. Pagpaubos nga susama kang Ginoong Jesus. And this is where he made this great proclamation about the Lord Jesus Christ, nga kita dapat adunay ingon ani klase nga relationship with one another, nga adunay mindset panghuna-una nga sama kang Ginoong Jesus. And this is how Paul describes humility. Unsa man gyud ang Christ-like humility, ingon niya, makita kini sa kinabuhi ni Ginoong Jesus beginning with His incarnation, sa iyahang pagpakatawo. Atong tagsa-tagsaon ni, unsay gisulti ni Pablo ni ining bersikulo 5 hantod sa 11. Christ-like humility in the incarnation. Verse 8 says, who, in being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to His own advantage. Una gyud nga klaro nga gisulti ni Pablo ni ini is number 1, nga si Jesus divine. Si Jesus Dios, equal siya sa Dios, who in very nature God. So in other words, Jesus is also eternal, omnipotent, omniscient, almighty, holy, having all the attributes of God. Mauna si Ginoong Jesus, having the very nature of God. But He did not use it to something to His own advantage. Wala na niya gipahimuslan, in other words. Sa unsa man ni pamaagi, Jesus obeyed the Father. Ni-obey si Ginoong Jesus diha sa pagpakatawo nga maoy desire sa iyang amahan. Unya, Jesus lovingly and voluntarily became human. Nagpakatawo si Ginoong Jesus sa iyahang obedience. So, mauna ang pamaagi sa pag-obey ni Jesus. Nga wala siya gabagulbol nga nganong ako mangyud, nganong dili man ang Holy Spirit, nganong ako man, but it is a loving and voluntary obedience because He knew that this would please the Father. Jesus did not take advantage of His divinity as He freely and lovingly volunteered to be incarnated. Unya, nag-ingon dayon ang bersikulo, Jesus made Himself nothing. Or, gi-empty ni Ginoong Jesus ang iyahang kaugalingon through the incarnation. Now, this is something that is very important aron masabtan nato ang pagpaubos or mapaiubsanon nga kasing-kasing ni Ginoong Jesus. Kanang pulong nga emptying of Himself or made Himself nothing is the word kenoo or ekenosen, nga ang root word is kenoo. Diri nigawas ang pulong nga kenosis, that is something that is many of the scholars have been debating for many centuries already. Pero two things are very important or we need to understand sa pulong nga kenosis. It is His emptying, no? Matod pa. Jesus emptied Himself, pero wala siya ni undang pagka-Dios. Klarohon yun na nato. Wala niya gihubo lugar ang iyahang pagka-Dios. Jesus did not cease to be God. Instead, Jesus fully trusted the Father. Gadipindi si Ginoong Jesus, nagasalig si Ginoong Jesus sa iyang amahan, sa plano sa amahan, ang timeline sa amahan, ang gahom sa amahan, and He laid aside all His privileges that were with Him or were His in heaven.
nga siya didto sa langit, siya ginadayig, siya ginaludhan sa mga anghel. Ug ang tanan nga mga privileges were his didto sa langit, yet he chose to become like you and me. Matud pa nila, we should remember that there are two sides of this emptying of the Lord Jesus Christ. Duha ka sides of the humility coin nga gipangita ni Ginoong Hesus. Una, ang emptying nga side. So gi-empty, ang empty. Why sulod? Pagka walay sulod ni Ginoong Hesus, Jesus voluntarily refrained from using His divinity to make His way easier. Sa panahon nga gitintal siya ni Satanas, iyahara katong gitugtan nga buhaton kato ni Satanas kaniya. Wala niya gisunod ang unsay gusto ni Satanas nga gigutom si Ginoong Hesus. Wala niya gigamit kadto nga reason for him nga maghimog pan sa bato aron iyang kaunon. Also in Luke chapter 22 verse 42, niingon si Ginoong Hesus, "Take this cup away from me." Didto sa iyang pagampo sa Gethsemane, kung pwede, dili na ko moagi niini, pero dili ako ang kabubuton maoy mahitabo, kundili ang kabubuton sa Dios Amahan. This is the emptying of His privileges. Pwede po dunta nga tawagon ni Ginoong Hesus ang iyahang minilyon ka mga anghel aron mapugnan ang iyahang pagantos didto sa cross, but Jesus did not do that because He wanted to obey the Father's will. That is the emptying side. But there is also the other side, the pouring out side. Gi-empty, unya gibubo. Ang pagbubo niini mao nga si Jesus also poured out Himself to others as He chose to occupy the position of a slave. Nahimong ulipon si Ginoong Hesus, gi-pour out niya ang iyahang dakong gugma through service and through being a slave aron adunay makakaplag og kinabuhing walay katapusan. Ug mao kana ang kadtong mutuo ug mosalig kang Ginoong Hesus. So, emptying, dili gamiton ang mga privileges, yet at the same time pouring out ang iyang pagserbisyo sa mga katawhan. And in seeing this, dinhi nato mabantayan kung unsa gyuday ang mapahiubsanon. Ang mapahiubsanon, dili diay na kanang hilumon nga tawo. No, humble gyud ni siya kay hilumon. In fact, bantay ka sa mga hilumon nga mga tawo. Kay daghan kay na gadagan-dagan anas iyang huna-huna. Kabalo ko ana, kay ingon ana mampugo. Maghilom-hilom lang usahay dito sa kilid, pero ang naas huna-huna, kay unsa maning kapoy manidiri, oy. No. Lugay kay mahuman ang wali, Pastor J. But humility is really an act of emptying ourselves from our privileges and pouring out our lives to serve others. Mauman kini ang gibuhat ni Ginoong Hesus. Being part of the people here in GCAF, unya gitagaan kita og siguro maayo nga trabaho, maayo nga negosyo, ug maayo nga privilege gikan sa gobyerno, no, dili biya pod tanan nga dautan na lang gyud kaayo ang ato ang panggobyerno, na biya gihapon tay privileges. No, kanang makalon di ay ka, privilege man na nimo. Makagamit ka sa dalan, samtang ga-drive ka, that is a privilege that is given to us by the government. But usahay, we need to go out sa ato ang comfort in these privileges that were given to us aron kita makaserbisyo sa mga tawo ug makahigugma kanila sa unsaman or lain-lain man nga mga paagi. And this is what the Lord Jesus Christ, in the greatest act of humility, iyahang gipakita sa matag usa kanato.
that we, as believers of the Lord Jesus Christ, as we also celebrate Christmas, this is a time where we empty ourselves as well sa unsaman nga mga privileges that may cause us to be prideful kay, uy, na ako'y mga ingon-ani, na ako'y gasa nga mga ingon-ani, na ako'y maayo nga kabtangan, maayo nga pamilya, maayo nga mga butang, but instead, go out of our way in order to help and extend help and to serve others. Mao kana ang gusto ipakita ni Pablo nga magkahiusa ta sa niana nga relationship during this Christmas. So I love it when there is a generous spirit that comes to our hearts during Christmas time. Ganahan kayo sa mga ingon-ana that we are more mindful with other people because mauman kana ang exactly nga gibuhat ni Ginoong Jesus. He poured out His life. He poured out Himself towards you and I ug sa mga katawhan aron kita makakaplag usab sa kinabuhi nga gi-offer ni Ginoong Jesus. Jesus made Himself nothing so you and I can become something diha sa mata sa Dios Amahan. Jesus refrained from using His divinity, emptied Himself to make His way easier. Mao man pud kita dapat unta, no? Going out of our comfort zone aron mahimo kitang panalangin sa uban nga mga katawhan. As one Bible scholar wrote, at His incarnation, Jesus remained in the form of God. And as such, He is Lord and ruler over all. But He also accepted the nature of a servant as part of His humanity. Si J.J. Mueller nag-ingon ni ana. Dili lang ang duha, no? Divinity ni Christ, ang obedience ni Christ through the incarnation, kundili ang pag-obey ni Ginoong Jesus also brought Him to the cross. Ang humility ni Ginoong Jesus brought Him to the cross. Verse 8 tells us, being found in appearance as a man, He humbled Himself by becoming obedient to death, even death on a cross. So, wala lang sa pagkatawo, kundili bisan pagayod sa kinabuhi nga puno sa paglutos, hantod nga napadulong si Ginoong Jesus sa kamatayon, that brought Him to kanang the greatest humility that we could ever see nga si Ginoong Jesus didto sa cross, namatay. Yet in all of that, ang humility ni Ginoong Jesus ni resulta sa iyahang exaltation. If you can remember, maugyud ni ang gisulti sa Dios, no? Ang tanan nga magpaubos kay i-exalt sa Dios ug ang tanan nga maoy magpataas, maoy ipaubos hinuon sa Dios. And in the greatest act of humility ni Ginoong Jesus, maupod na hitabo ang greatest act of exaltation sa Dios Amahan. Therefore, God exalted Him to the highest place and gave Him the name that is above every name, that at the name of Jesus Christ, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord. Kung imuhang tungaon kining verses nga gisulti ni Pablo kabahin kang Ginoong Jesus, you will see two sets of activities nga gibuhat ni Ginoong Jesus. Una, ang iyahang humility, ang ikaduha, ang iyahang exaltation. Kung lantaw na nimo tagsa-tagsa, gikan sa pagkatawo ni Ginoong Jesus, His incarnation, ang iyahang kinabuhi, ang iyahang suffering, ug ang iyahang pagkamatay. Murag yun siya ug ninaog. Murag hagdanan nga ninaog yun si Ginoong Jesus to the deepest kind of life. That's the heart of the Lord Jesus Christ. In fact, kung mutanaw pagyug ka later, ipakita nato sa Apostles' Creed,
Ang pinakalawom gayud kay matud pa sa atong early church fathers is His descent to hell. His death and descent to hell. Unya, sa panahon nga naa siya sa pinakaubos, gibanhaw siya sa Dios. This is now His exaltation. After 3 days, nabanhaw si Ginoong Yesus. Nag-spend time siya sa iyang mga disciples for 40 days up to a point nga gi-exalt siya sa Dios Amahan, nga mibalik siya dito sa langit na kauban sa Amahan. Unya ang iyahang session nga naglingkod na si Ginoong Yesus sa tuong kamot sa Amahan. That is His power, His authority. So gikan nga ninaog si Ginoong Yesus, hantod gi-exalt siya sa Dios Amahan, nga nibalik siya sa iyahang original position where He were before the incarnation. And this is exactly what the Apostles' Creed have told us about the Lord Jesus Christ. Now, dili ni siya kompleto na ay second part niini, pero wala na nako gibutang kay di naman siya maigo sa ato ang unsa ni screen. I wanted to put it all plainly, no, sa makita ang tanan. Niingon ang Apostles' Creed, I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, of the Father, before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through Him all things were made. Siya ang magbubuhat sa tanan. For us man and for our salvation, He came down from heaven. Mao na ni ang incarnation. And by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man for our sake. Siya gilansang, crucified, under Pontius Pilate. He suffered death and was buried and rose again on the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead. Mao kana ang deklarasyon sa ato ang mga church fathers about the Lord Jesus Christ. Ug makita klaro dinhi ang pagpaubos ni Ginoong Hesus gikan sa iyang pagkatawo hantod sa iyang kamatayon. And even ang ihapong exaltation nga gihatag or gitugot sa Amahan nga iyahang ma-experience. And this is the two-part ministry of Jesus on the earth. Ang iyahang humility, ang iyahang exaltation. And for many of us, we always look at the victory part sa usa ka Kristohanon nga kinabuhi, no? Gusto nato ma-experience more ang blessing sa Ginoo, more ang exaltation nga ihatag pod sa Ginoo kanato, kalipay kadaugan, ang pagkamadaugon sa ato ang parte sa ato ang kinabuhi, whether it's in our work, whether it's in our business. Gusto gyud ta kanunay og kadagaya, gusto gyud ta kanunay og kalipay, but we don't want to have any part of the humility nga gi-experience ni Ginoong Hesus. Isn't that true? Nga gusto ta kanunay sa blessing sa Ginoo, but we don't want the responsibility that comes with the Christian life. Nga matud pa ni Pablo, the believing and the struggling nga part. Yes, of course, naamang gyoy victories nga gihatag ang Dios sa atoa nga magtutuo diha kang Ginoong Hesus. But we should always remember that one part of the life ni Ginoong Hesus is ang iyahang pagpaubos. Nga gi-empty ni Ginoong Hesus iyahang kaugalingon aron ihatag iyang kaugalingon sa uban nga mga katawhan. And oftentimes, we don't want to hear that part. And exactly mauni siya ang mga pagwali sa ato ang ginatawag nga prosperity gospel.
where victories o joy, good health, prosperity are always the highlight sa ingon ani nga mga pagwali. But ang pag-serve, ang pag-experience for standing for truth, unya pag-experience sa mga pagbiay-biay sa mga tao, adili na siya kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kinabuhi sa usa ka Kristohanon didto lamang sa kalipay ug didto lamang sa kadaugan. But the Lord Jesus Christ has shown us otherwise. Kung unsa gayud ang klase nga kinabuhi nga dapat natong i-emulate or sundon. That's why niingon si Pablo, have this mindset that is like the Lord Jesus Christ. Nga atong kasing-kasing ug una-una kanunay ready mubuhat sa mga butang nga gibuhat ni Ginoong Hesus sa iyang pagpaubos. Unya ang exaltation, that is God's work. Ang Dios na maoy mupuno ni ana sa atoang kinabuhi. But for us to have this mind and this heart just like the Lord Jesus Christ. So sa pag-celebrate nato sa Christmas mga igsuon, let me give to you 3 implications ni ining kinabuhi ni Ginoong Hesus nga gisulti ni Pablo. Una, Christ's humility, ang pagpaubos ni Ginoong Hesus, nag-auhag kanato nga mga magtutuo away from our comfort zone this Christmas season so we can practice Christ-like compassion. We go out of our way. We help other people. Mutabang kita, magpakita kita og tinuod ka nga maluluyon nga kasing-kasing aron matabangan nato ang kadtong mga tawo nga kinahanglan sa atuang tabang. We are to continue practicing this throughout the year, but this celebration of Christmas, I believe nga maugyod ni siya ang highlight in doing that. There are few people here sa GCAF nga nasunugan bag-ulang, and I praise and thank God for many of us have extended help in order to help them kining mga katawhan nato nga nasunugan. Praise God for that. But we continue to do that. We extend help. We extend help dili lang sa panglawas. We also extend help spiritually by sharing to the people the gospel of the Lord Jesus Christ wherever we go. Holistic ang klase sa pag-help. Ang help nga gusto natong dadon isip evangelical believers of the Lord Jesus Christ. We go out of our way to help other people. Ikaduha, Christ-like humility calls believers to be in solidarity, nga mahiusa ta with the impoverished, katong mga pobre, katong mga gibiay-biay, katong mga gilutos, aron ato ang pagtabang kanila mahimo gayong holistic. Usahay, ingon ani manggod ang ato ang pagtabang. We come from the privileged side in terms of helping. No? Kay naamang ko'y daghan, muhatag ko, mutabang ko. But this is not the kind of help that Jesus gave. Jesus emptied himself sa tanan nga mga privilege, nahimo siyang in solidarity, nahiusa sa kadtong mga pobre nga sama nimo ug sama nako nga mga tawo, mga limited, impoverished ones, nahimo siyang sama kanato ug nakasabot siya tininuod kung unsay atong gibati, kung unsay ato ang giagian, and that is where his help began. Diha nagagikan ang iyahang pagtabang. He truly understood us sa panahon nga siya nitabang kanato. And this is what the kind of humility that God wants us to experience, to be in solidarity, in unity with those who are experiencing pain. We cannot do that without the Holy Spirit helping us to do that as well. Kay we are always going through life diha man sa ato ang privilege experience, no? Okay lang ko ani, okay akong kinabuhi, uy naay luoy akong tabangan. But this kind of humility calls us to be one
with them, in solidarity with them, feeling their pain, compassion, empathy, so that we can help them sa holistic nga pamaagi nga help. Ug ikatulo mga igsuon, Christ's humility calls believers to endure suffering. To endure suffering with hope in the exalted Christ. For many of us, naata sa okay nga situation, but there are also some of us who are experiencing pain karong mga panahona. Naga-experience og pagbiay-biay, naga-experience og maluluyon klase nga kinabuhi. Sa katong mga kaigsuunan nato nga naa diri nga parte sa nasunugan dihang dapita, I tell you that we are to endure this kind of situation kay naamantay paglaom diha kang Ginoong Hesus. So as we celebrate Christmas, brothers and sisters in the Lord, we are to endure with this suffering with hope in the exalted Christ. Atong hinumduman, our Christian celebration should embody a Christ-like humility. Dapat naa ng pagpaubos samtang kita magaselebrar sa Christmas karong panahuna. It is an emptying of our privileges. Dili nato siya gamiton nga isip mao man ni ang ako ang katungdanan, ako ang right, but instead we are to go out of our way and be one with those who are experiencing pain aron makatabang gayud kita kanila, to help them to pour out our life to these people. Merry Christmas mga kaigsuunan, and I hope that you will truly have a blessed Christmas. Og hapit na pod ang New Year, musunod na. I also pray for all of us to have a happy New Year. Atong palakpakan ang atoang Ginoo.